Grabe ninduta sa kong mga pusil-pusil oy, mga water gun. Ah, chi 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 ah. Grabe pawira kaadyo oy, sirit-sirit lang ang agi. Maigo lagi sila ani ba akaligo-ligo man jud sila. Ah, tibaya jud kaayo oy. Dugay kay mga mahutdan og bala kay dagko kay magasin niya. Daghan pa jud kay kog tubig sa balay kay na ako'y dako kayong drum didto. Ah, grabe. Power kaya kung duha ka pusil, bay. Tibay juga kaayo gyud. Layo ra kay ilang mga dulaan dito nga pusil-pusil ani oh. Grabe magsiga-siga na pay mga laser, naa pay saytanan ang isa murag telescope. Oh ah, di jud kalikay og masaytan langit. Ah, grabe. Pawira jud kaayo oy. Na. Hoy, na unsa na imong gidula-dulaan? Water gun. Na ninduta ana oy. Nindot gani kaayo no, kusog kay mo sirit oy. Daghan kay bala tubig oh. Na, kinsa day imong pangalan day ay oy? Neil, Na ako pud sige mo na pausla daw ko ana, pahulma ko anang pusil-pusil nimo. Ayok idagan ha. Na butan manggud ko god. Shorts? Sila, sila ko Japier mugud tumboy ang katong maot og kuan batasan dili pa apil sa kuha. Sige basta good boy ka, pahirmon yun ta ka oh. Migo na ta ha. Sige, migo na ta. Ang saan ni pagdula? Imo naman ang iana oy, kadlit-kadlit nimo nya mo sirit dayon ang tubig. Natisingan daw na ako. Oo. Alam, alam ni Siret na ninduta Sirit gani, no? kayo oy. Na, oh? Pisi, pisi, pisi. Ah, ninduta oy. Na, asa ka napalit ani oy? Daghan man na dito sa balay. Na, kuan na lang ni Be. Hiram lang oy. Na, sige, bantay. Bantay, unya na nindo kuha ha. Sige ha, pahirmon ta ka ana pero iuli lang ini kahuman nimog dula-dula ha. Sige na, nindot ani ka na naagay. Kalaban-kalaban, maggira-gira ta. Nya wala man ko'y kalaban. Na, nakabalo ko kinsa atong kalaban na kauban ta. Nya sige, pero kinsa man atong kalaban daw be? Na sila tumboy og kurdapya. Kalaban nimo dahil sila? Oh, kalaban kay lagot kay di papel silang luto-luto no. Unya unsa man ato silang sulungon dito? Kay naaman to sila kuan, naaman po to sila armas kanang espada, na sila espada. Hait man ang espada oy. Dili man na sila kaduol sa ato gud kay rakrakan man na nato ana ano. Tama day no. Oh, no. Kay iniduol nila ato din silang naon din nato Oh, oh. nindot magkaayon ni atong pusil gud kay musiga. Ay ayaw. Na, Ayaw pa ta kang kadlit-kadlit ba? Ay ato bang ang bukad diri kinaagtang ko oh. nahimbuto ra daw. Lagot ganay ko ni Moron, bawion ko na ron. Ayaw po na, wala gani ko. Ito ra ato bang ha, mapiskan ko diri Na, oh. wala magututuyo ah. Natata sulungon na nato ta. Sige, tara. Na, dali, ta ana atong pusing oh, pusing-pusing ta ana po dito po, ta ana Ana. gamay oh ana ko dire. Na dito ato bang. Diri taagi. Oh, tara. Sige. Na, asa man si Kudapyan na? Kanina na ko pinaabot dire na. Nagdala pa gani ko gatkik o kay mga on me na. Isputing pa jud kayo ko. Tapos wala ning sipot na. Ana to siya na mo ani daw siya daw magsayo daw siya nya karon wala magsayo na. Asa naman to ay na kanina na ko pinaabot siguro kanon naman ko ning isa ay bad na binlan pa magduwa ah. Dugay kaayo. Maabot abot to. Sige mo na, dako baya kay tug ulo na manguha na puto pagkaon na ka. Kaayo. Na ana to siya magdala daw ko gatgek niya. Nagdala na ko gatgek kay para nami kaon-kaonon diri ah, na dugay kaayo asa ka kato ning adto si Kurdapya basta nakalimot na pud to na. Limtanon baya kayo to. Bayaan na to. Na, natukan ko. Wala ko dala tubig. Na. Naapit na maurot ang atkeng na. Dili guro tumani si Kudapya ba na. Kabalong magkaon-kaon may diri ah kanang food trip na. Lagot pud kaayo na. Di jud mo ani diri ah. Magdala lang unta siya og tubig kay giuhaw ka na natuk-an na pa jud ko. Na, unsa may oras ah, na wala pa jud ko dapyan ning tungha diri ah, na ganina ra ko pinaabot na malata na lang ko pinaabot diri wala jud ko dapyan napakita ay. Na bagot kaayo. Na natagak ako bracelet na dumanan ba yan ni sa akong lolo nagibilin sa ako. Ato ala si Tumboy oh. Tara, dirita. Sige, sige. Ago ta. Dira. Dira, upo dira. Dirita mangupo. Ingon ka kay duha sila ka buok. Na si Tumboy ra lagi isa dira lagi na. Duha man gud na sila gud na man gud na siya kauban nga kuan babae nadala-dalag espada. Nya be nganong si Tomboy raman daw ang naa diha. Na ambot asa si Kudap yan no. Siya ra isa dira naglingkod-lingkod siguro napaabot pa na kang kuan oy kang Kudap ya. Basin pud no nagpaabot pa. Basin naglingaw, nalangay pa to si Kudapia dula-dula dito. Gani na ato na lang nang kuanon mintras wala si Kudap ya. Sila na siya na lang atong sulungon. Sige, ato sulungon. Impat din na ron. Nabusugan na na ako. Ay, nga, mao na nang nabilin sa tulo ka buhok. Oh, na, asa naman yung sa kuldapya? Ay, na, dugay kaayo. Na, ganina lang ko pinaabot. Busog na kayo ko na natok. Ang bagid ko, wala'y tubig. Kay, kaya karon ba yan, madala ba yung tubig si kuldapya? Ya, karon kay, wala na, lahi na, dun ni kuldapya o jili, dun mo tuman sa sabot bay. Na, naulot na nako kaon, na bahala to si Kudapya, abot niya, wala na pagkaon, na naulot na nako kaon, na dugay kaayo. Tara na, ikaw na. Sige. Na, pagdali po, natakuha po lawas na yung amawan ni oy. Hindi ba masigot din si o ha? Na, impat ko kang tumbuya ka, makabalos na yun meron. Ang unsa man ni Kudapya. Oy, tumboy! Ay, lo, sige mo, nanay, kauba, na, na, nagtiyon, nagi mo, pusil sa ako. Na, impat ko kang tumbuya ka, di mo ba apel sa kugdula ha? Karon, anak ko'y kadulaon na. Impat jud ka. Na, ayaw, mo, na, wala ba yan si Kurdapya, na, lain na, dun eh, sige mo, amigo ba yata? Amigo, traidor, mangani ka nga amigo, di mangani ka paapil sa inyong dula-dula ni Kudapya. Unsa man gimo? Tiktusan na nako. Sige, na, yati ka. Na, ayaw, mo ba na? Na, lain na, dun eh, sige mo, na, manira na, talaga wala si Kurdapya, na, nata si Kurdapya, na, kunan yung katong espada, ma, lumunyo na ka ni Mama. Da, tagam, nakabalos na jud ko. Nga gimo, musumbong na sa iyang mama. Tara, managal na ta oy. Tara, tara.